Ang rason nila, mauna ni, ang rason nila kay kining mga tawhana muhatag daw og dakong regalo kung mahimong ninang ug ninong. Hi ka mga hello guys! Welcome to my channel, Alma Joy Vlog. So ang ganap na to karon guys, na ay nagpatambag na ho dito, nagsuwat dito sa Messenger nga naunsa ba ning inyong lingkod, nahimo naman noong magtatambag, nahimo naman noong kung pangadyuan ko og tambag kung unsa kuno iyang buhaton. Ma'am Alma Joy, pwede ko magpatambag. Kung unsa man imong problema dong, ingon ko niya. Unta kanang makatabang ko kung unsa na imong problema. Kung isuwat ng imong problema, ako ra nang take upon kung unsa ang pinaka-importante nimong problema. So mao na guys, ambot ba na ako man puy ijang gi pangadyuan og tambag. So ang akong gibuhat guys sa ijang suwat dito sa Messenger, ang pinaka-importante na lang nga kanang problema, ang main niya nga problema mo ay akong gi suwat, gi shortcut na lang ninaho. So mao ni ang iyang kuan kanang problema. Ang karon guys, May 13, 2021. So mao ni guys nga ang pangan sa atong letter sender karong hapon na mao si Ming, usa ka lalaki. Ambot unsa ni iyang problema, ato ning basahon guys para makasabot mo kung unsa iyang problema o maka true comment kung ako na ning i-upload ning akong basahon karon, kung ako na ning i-upload ning akong vlog, true comment, maka-comment pud kung unsay angayan niyang buhaton. Mao ni guys, atong pagasugdan og basa ning iyang problema. Dear Alma Joy Vlogs, maayong adlaw kanimo ug apil usab ang imong pamilya. Tawaga lang ko si Ming. Unsa kani Ming Iring? Nagsulat ako kanimo aron magpatambag ako sa akong suliran karon. Ug usa ako ka lalaki 30 anyos ug mao kini ang akong suliran. Siya. Usa ako nga kaslunon pa lamang na gani nakapitsa na ang among kasal karong Agosto 2021. Pareha kami ania nagapuyo sa Liti. Mao kini ang akong problema sa pagpili sa mahimong ninang sa umaabot namong kasal. Mao ni ang iyang unod sa iyang sulat. Naunsa ba kining inahan sa akong pangasawunon nga mangimbitar man og mga taong inila sa lungsod nga mao ang mahimong ninang ug ninong sa among kasal. Ako supak ug dako kay maikod ko kining mga tawhana kay wala sila makaila kanako og kini sab nga mga tawhana dili sab kini suod sa pamilya sa akong mahimong ugangan. Ang rason nila, mauna ni, ang rason nila kay kining mga tawhana muhatag daw og dakong regalo kung mahimong ninang ug ninong. Regalo ra di ay ang gikinahanglan. Unsa man day ka importante ang mahimong ninang ug ninong sa mahimong ninang ug ninong sa kasal o mahimong ninong ug ninang sa bunyag? Unsa man day ka importante, regalo ra di ay. Mao ni iyang ang iyang problema. Pero dili ako kumbinsido kay akong gusto ang mahimong ninang ug ninong sama lang nako og pagkabutang sa kinabuhi nga nahalinya lang sa simpleng tao. Nahadlok ako basin kini lang nga pamaagi nga dili na hinuon mahanay ang pagprepara sa maong kasal. Ma'am Alma Joy, unsa may akong buhaton? Ako aba silang uyon-uyonan sa ilang mga plano? Or musupak ko sa ilang mga plano? So mauna ni ron, unsa may atong ikatambag? Ming, mao kini ang akong ikatambag diha kanimo Ming. Unsa man ka, Ming Iring o Ming Minggo? Unsa man ka, Minggo? Mao kini ang nahimong suliran kaniya sa umaabot niyang kasal.
dili man siguro importante kaayo kung ang atong ninong ug ninang bisan sa pagbunyag mahimong ninang sa kasal, dili man tali ang pinaka-importante nga ang regalo lang basihan maong mahimo silang ninong ug ninang para sa ako lang. Kay base sa akong nasabtan, ang mahimong ninang ug ninong labi na sa usa ka kaminyoon kanang mo-guide sila kung unsa may mga problema sa usa ka minyoon. Dili basihan nga kana sila gihimong ninang ug ninong kay dako mo hatag og regalo. Dili man sa ing anak nga pamaagi. Way gipili ang mahimong ninang ug ninong sa kasal. Ang importante kining mga tawhana nga mahimong ninang ug ninong sa kasal maka-guide sa mga bag-ong minyo, kay ang kaminyoon dili lalim pagsugod, kay dili pa nato masinati ang batasan sa usag-usa. Nganha lang nato masinati ang mag-asawa kung sa kadugayon sa panag-ipon mauna ang role sa ninong ug ninang nga wa nagmatir sa kadato ug kapobre. Ang importante kini sila makatabang sa inyong panag-ipon o panimudyo isip usa ka pamilya na o usa pa pod ming nasad po ko ikasuggest ni pwede raman sa pili pod ang imong mahimong ugangan nga na sila'y kaila di ay bisan dili suod pero kailan nila ng mga tawhana nga adunahan inila sa usa ka lungsod pagbigyan mo ming pero ikaw pod mohandyo po ka sa imong mahimong ugangan nga mupili po ka sa imong side nga gusto nimo ug sila mahimo silang ninong ug ninong komportable ka nga makapadayag ka sa imong gibati ngadto kung aduna ka moy problema sa magtig-ayon ug sa umaabot nimong mahimong pamilya nga ana-ana moy mga anak. Pwede sad ka mo sa imong ugangan nga mo pili po ka sa imong side nga mahimong ninang ug ninong para sa inyong kasal kay nakadepende man na siguro kung pila ka parisan ang mahimong ninang ug ninong kung unsa pud kabungga ang inyong kasal. So mauna ming ang imong pagabuhaton nga mga pamaagi para dili mo magkasumpaki sa umaabot nimong ugangan kay kaning ugangan ato ra man pud ni silang respeto. Mauna ming ang akong ikatambag diha nimo. Daghang salamat ming sa imong pagsalig sa akong diri ka na komportable diri ka nako nga mga jud kag tambag sa umaabot nimong kasal sa imong kaminyoon karong Agosto karong tuiga karong Agosto 2021. Naot unta magbungahon ang inyong kaminyoon o mulambo ang imong pamilya. Okay guys, mauna to guys ang akong tambag para ni Ming. Simple lang ni pero maadyo na lang ni makatambag ni Ming sa ijang suliran. Depende na Ming kung imo ning sundon kini tambag balibag. Kung di nimo puniton ning akong tambag balibag Ming, pwede ra nimo ibalibag. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Katungo pa naka-subscribe, pinduta ang subscribe o pinduta na sa ninyo ang notification bell para pirmi mo updated sa umaabot na kong mga videos. Okay, bye-bye!